Kadarbs, karon lang yun minabot. Bago lang yun. Ganda sa mong trabaho. Pag wala yung minabot, mayong buntag sintanan di ay. Kadlaw. Yun si Amang, ipamaulan na sa likod daw, sa likod. Kinana daw. Reklamo na guys, way trabaho. Baba ka ba? Si Amang, sige rin. ba't Reklamo rito. Girag reklamo, way trabaho. Si Panugo. Panugo na mo. Unfair. Subling kayod na eh. Sugod na me. Tubling kayod na mo ni. Meron. Okay. Pamaulan na ba si Amang? Sige reklamo. Pwede tabang mo. Ito ng Amang. Ayok. Sige na Panugo. Iyo pa kayo, sige nagpanugo. Ito akong pagkalon. Mga karon. Dali bang. Lawas ng mang. Wala. Yawa. Matabang na mo. Agay. Agay. Pamaol. Itas kong pamaol. Kinapay. Bato, may dere eh. Paina. Agay. Nyanaw niya na. Yan na na. Daganang yuta. Sige na. Pinamamang ay. Panugo eh. Saka ba ba mas? A few moments later. Ay mga kadarbs! Laing udto. Tingod to. Gamay rin kayo mong nakalot kay Kuan. Kuting kadagkuha sa bato oh. Pati si Amang ni surrender. Pati pag-aswat na ng bato. Buktot. Da. Dibaan ni Amang. Anan si Amang na pag-aswat niya daw, nalugpitan niyang tiil. Kapir, surrender. Surrender siya. Yan si Samad Amang lagi daw siya, samad. Naluthan. Luthan. Naluthan si Amang, naluthan. Gamay kayo mong nahakpan yun. Apit na putol daw yung tiil lagi daw. Dibaan ni Amang. Kung naipit, maputol daw tato. Mga Surrender. mga kadarbs. Yung mga ni, sig surrender. Order na yan eh. Uning pakyawan na to ni. Dua ka adlaw, di makaya. Kaya mukat ang dagkong bato. Sana eh. Dagay may bato ra. Na, Lugi ta ni. lugi lang. Sukdon daw, sukdon. Kira daw. Kira klalo ma. Tripit. Tre. May na lang. Gamay na lang dyan tayo kulang. Duhan na lang. 5 feet taman. Sawa mo na mo na. Di makaya. Tingdag ko ang bato. Need back up na ba ni? Langan may upuan. Nang tigmaso. Tigbukbuk sa bato. Ngan si Amang na doko ng idang bato rin tiyo nag pak. Ana lidaw. Langan dagmaso. Ganga oy. Mga kadars, mga na tayo. Maniud to naman pod. Nya pod. Bye-bye. A few moments later. Ay mga kadars. Karon nakuha na mong bato. Update yung tatay nga nagkuha sa bato. Hasta tayo. Salamat tayo pagkuha mong bato. Salamat sa pagtabang. Salamat. Ay mga kadarbs. Gamay na lang antos. Mahuman na. Gamay na kay kulang yun. Doon lang na. Shout out dahil ko itong tatay ganyang nagbuak sa bato. Salamat ya tayo sa pagbuhak sa bato para umana na mo ni pagkaugma. Gamay na lang. Karon muli na dahil guys. Kaya ihapon na. Kaulanan pa yun. Kaulanan guys. Sige guys. Bye bye guys.